Kuyang kigtute mo na. Talan ko naman. Kuyang gawate mo na. Sinigang ko ma. Kadungan pala yung hupo. Ang pandalagado. Yahekin! Kawanin. Ay, Nay. Shuk. Hey. cô tạo mất. Nanay, pigilam. Nanay, kumita ka tiya, pigilam. Kitain na. Agagapot. Minsan pa. Pigilam. Ato! Nagpailaot ka. Sinipanan! Sinipa naman eh! Ay! Okay ng bimbay. Ay! Laptop ito na yung. Hala kayo. Bimbay? Sal! Bimbay. Ay! Okay. Ay, dito na. Bimbay. Bimbay! Rosel! Ay! Ano dito nanay? Kanya ni Lubimbing ni Kabayo ni Liliang. Ni? Ay! Bot! Tinag. Ni Rosel. Ni? Ay na. Pati bayo. Ay! Nanay, pakisot. Ay, shoot mo lang tutubo. Ito ni. Huwag nga ron. Ni. Ay, shoot lang tali nga dibitot. Ay, shoot lang tali nga dibitot. Marbo mo na ibibidyo no. Kaya magbagtita ko. Nanay Liana. Thank you. Thank you, manin. Nakita ko mo. Ay. Itanay parking. Parking. Ang parking itanay. Talod dato kabayaw. Papanan nyo, ito yan. Adang-atadalan na tami ni nanay mate. Ay nakakabayo. Nabanno ka kung minumaman, nabansin isi ako ndak makmanin. Ay! Nga nervyos eh. Lata ka kabayo. Lata ka kabayo. Nabanno. Naititimbayo nga eh. Ito gawak tayo, nagsaytati sa akin. This time around ay naglagay tayo ng dalawang lobo sa ating puwet upang gulatin natin si Nanay Silo. Go. Ay, Mag-play. ay ini ko mo kumarti danom na ang agpalpalayaw. Ay. Agutot ka ta. Ay, atot malata
malatag mo! Ay, malatag mo! Kinabutat! Ay! Nagpagkabay ni Roxanne. Sa pagkakataong ito ay gugulatin natin si Nanay Silok-Silok gamit ang crocodile toy na ito. Let's G! Nanay, Ow! Yeah. bilangin mangipin na atin eh. Ha? Bilangin tangipin na atin eh. Bilangin pa no? 1 kasi. One. Bilangin ah. 2. 3, 4, 5. Enggak na. Ay, day! Ay, day! Ulit. Mati ah. Sige. Aman. May pasang na. 1, Bagta-bagtawam. 2, 3. Ay, hindi tago binit. Dua agsinsin na blata. Agsinsin na blata. Sakpay lang. Ni ulit. Mati ah. Takat ko ngayon yung tunay kami. Ay. Ulit. Si Kamet. Ayun. Dua ta ulit. Asak mo na. Ay. Ay, tututik. Ay, tututok. Ay. Ay. Ay, kumagatik. Ay, kumagatik. Abi, ano yung duro na dyan? Mayat si ka. Mayat antay? Kumagatik ka. Ay. Kita. Kaiyak prang di bing. Ay. Adaman bing-bing nan. Ata bing-bing na. Kulang kaiyak bing. Ay, parang tadong dapat. Ay, adudan sapay. May tanong pa pagkaga. Goray. Atapay ni. An iji ka man ni videoan na kami man. Jika, kasi ka mo. Enggak nyerang-nyerang. Ya. Pulang nih. Tapi ini tambah ada masih berapa kali ada ini ada banyak yang bilang mana berapa pulang itu apa yang kita mau diskusi nanti wah kira malang deh selama berada namun atau ngantuk Ay. oh Talu meja ko mati talu ko mati wala. Ay ko. Ako gawin ko baga na. Ay. Ay lang mo. Malala lang sabihin mo mata. Ay. Kuma di dalam makita mo ito. Ayun. Yung bago sa baga na wag. Ay. Nagdisco ako pati ko na ni Ay. Hindi na kami sa dugis siya. Hello. Ay. Ay. Kaya. Ay, sare awan mo ka kiss. Ay, butong. Hindi nga, hindi pinaka-puli-puli. Malin ano. Di ba ka lang nakikita mo na yun ka? Ay, nabi nga ito. Kumanong kabuana. Kubuana lang ang mga niya. Apa mo? Lista ko.